Luwag na ang pagsud sa mga mubiyahe sa Negros Oriental sugod karong adlaw, Nobyembre 4. Kay tungod kay giwagtang na ang antigen test result alang sa mga bakunado. Sa executive order ni Governor Roel Digamo, ang mga fully vaccinated mo presentar lang og original copy sa vaccination card uban sa vaccination certificate. Mag-sumiter usab og bisan unsang valid ID uban ang photocopy sa vaccination card ug ID sa mga dili bakunado. Lakip ang mga nadawat ang first dose nga imbis RT-PCR test result, antigen test result na lang ang isubmeter uban sa bisan unsang valid ID. Apan giklaro nini nga bisan ang mga bakunado man o dili kinahanglan nga magpahibaw sa ilang mga local government units nga padulngan pinaagi sa pagtawag o pag-text o pag-chat uban ang mga rekisitos kung mapakya sa pagsubiter sa mga rekisitos dili makasud sa lalawigan.